What's the style? Pagdumot style! Timan ilang kini. Ngay abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong maliputon. Palami style. Ibayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Ipaya ko. Kasilag style. Gikasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita ang laki pag imo kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan. Kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon. Nga bisan ang mga dagkong balod. Dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan. Nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa Ariman Production Center. What's the style? Ako si Jerry, ginaingon. Dili masabtan usahay ang dagan sa mga panghitabo. Nga mas piliun mo ang binuhat nga may tag-iya na, nga dili mo mapanag-iya sa hingpit. Apan maugyod ang imong gipalabi, o gibiyaan ang unang binuhat, nga iyang gimahal, nga pure man unta kini nga dalaga. Mao kini ang nahitabo sa kong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Ugma sa puntag na di ang imong flight para mauli sa Davao. Uday, inigabot ko sa Davao. Mubiyahe pa ko sa among probinsya sa lungsod sa Sulok, Davao del Sur. Balik pa din sa Cebu ha. Mamatay ko sa kaguol kung di na ka mo bali. Ay, nga nang minyo masag ka, oy nga. Di man ta pwede makasal kay may bana man ka. Pero wa naman siya dong. May lain naman siyang kapuyo. Maluoy ka, Cherry. Ayaw taong kong biyahe dong. Ikaw na ba yung giilang amahan sa kong anak nga gamay pa? Uday, balikan kita ka. Kay mahal ko kayo ikaw. Ikaw ang pitik sa kong kasing-kasing. Salamat dong ha. Kwarto ta na. Human naman tagkaon. Kwarto na to. May kinatog ng akong anak. Tana tayo eh. Magtagpaw tarong gabi una. Kay mo ulit na kag Davao. Muduaw kasi imong mamag papa. Tana kwarto to. Kanon ko nagpaayo ang imo sa dili pa kamupiya. Tana tayo eh. Ay, na magwanta. Lamig na kayo. Yakan ka ng imo, ha? Yahan ako eh. Tulog karang yun ang manakuha ni Marina gabi eh. Ay, nag-abot rin ako sa among lungsod sa Sulok, Davao del Sur. Ako na sa kuyab ang budikit na ako. Ay, gusto rin ba siya nga mamay na ko og magpakasaming duha ni Sheila? Ay, daga mo ta Sheila. Pero si Marina may pukat sa kong kasing-kasing. Nga may bana mo ta siya o anak. Milapas na ang bus nga nagsakyan sa siyudad sa Digos. Lungsod sa padlada na kinindakita. O ang sunod ay ni, mao na nga mong lungsod sa Sulok, Davao del Sur. Pagtibuan na gito nga, huwag makanin din eh. Ay, kumusta na karoon sila sa mga magpapada? Ingon man si Sheila, nga akong uyang. Ay, salamat taon. Gani akin na yun nak. Sige bitaon to kaguol taon si Sheila. Kay di ka na kuno niya makontak. Nag-ilis mo ka ng number. Naunsa ba ka? Katubang nang miro ni mong 091. Imo mang giilis ang 092 na ang sinugdanan. Ay, di nakita. Di nagikuno ka makontak niya sa Facebook. Kumantay siya. Kuan mo, good pa ka ng bago nga akong account sa Facebook. Bago? Kay,
Nahaktong karaan akong account. Adi ay, unya usa man ni hapit ta ka silang bahay ni sila. Nah, waha pa oy. May diretso ko din sa ato. Kay mo relax ako. Karong hapon ako moto silang sila pa. Unya usa man, ari di ka na aron mamay ta ni sila. Maong kuno nay imong sulti niya. Nga inigbalik kuno, igbalik ni mo mamay ka na. Anya dayon magpakasal mo. Bahala lang kuno gamay ang hikay basta kay magkasal mo. Dili lang muna pa oy. Uy, unsa ba? Wa pa ko'y gana nga mamayo o magpakasal ni sila. Unsa? Uy, ngano ko tao? Ay, baya ni mo. Murag nagduda na ko ini. Unsa man sire, ha? May lain kang uyab dito sa Cebu City? Sulti, ha? May lain ka bang uyab dito sa Cebu? Tugani ko stinuod. Ginoo ko ni mo, oy, Jire. Nga naman taon, doy. Uy, nga nanguyab bang ka dito sa Cebu City, uy. Ha? Nga may uyab ka bang taon din, sa atong probinsya. Unya sa ingon, nagsabot pag mo mamay ka, magpakasal na mo, kumabalik ka. Doon na pag-ibana ang imong giuyab sa Cebu. Og may anak pag yun. Bayani mo, pagkautok, bulinaw, bayani mo taon, Jire. Ambot pa oy. Pero may mga ko siyang makita dito. Kunya, buwag na sa singbana. Mga nga nagkasabot, may ang duha na mo kakasing-kasing. Pues, ingnon ta ka. Nga ayaw na pagbalik dito sa Cebu. Aron sa ingon, maputol ang inyong relasyon ni ato babayhana. Unya, unsa may atong pangwata din sa ato pa, nga wa man. May bingkahan man ang imong igagaw nga si Lorte. Kamantay magkuwala. Anha lang trabaho sa iyang bingkahan. Ayaw na pagbalik sa Cebu. Ayaw na balik, ha? Patuog yun ako. Patuog tambag dyan eh. Kay minyo ang mga babae. Si Sheila ang pagkasali kay pure siyang daga. Kapon na tayo knapot tong. Karoon palagi kami anhin ako. Kung anday ka nang gi-relax mo sa akong lawas eh. Hago kay kos trabaho sa Cebu day. Uy, may nga malagi din sinyo ron. Taas sa dagat si tatay nako namukot. Og si nanay, taas sa barangay hall. Nagkuha sa ayuda. Dani tumpi. Tana sa kong kwarto. Mingaw na kay kunin mo dong. Tana dayon, Jerry. Okay, tana day. Kay, gumingan ang paggunin mo. Tana sa kwarto ni mo na. Marina. I'm para good. Unsay Marina? Dili ko Marina dong. Sheila ko dong. Limot ko na. Sheila. Ayak anak ko ni Bebe. Kini ay Marina ko. Kalami. Ano ba Rupida, karong gabi mo simbat ka rin sa to. Kung ato na kapayo si mo. O, Gaulorte. May balhabal driver na ko nga gikasabot. Gamuhatod na ko sa Cagayan. Magbarko na ko dito sa Cagayan padung sa Cebu. Mao ba? Ubalik ka dito taon sa katong imong kalibi dito sa Cebu. Itong giingon mo babae nga minyo. Nga imong uyab. Ugaw? Bisan sa ungaw. Si Marina gyud ang akong gusto nga ikauban. Buwag naman siya siyang bana. Busag bahalag dili may makasal. Basta lang magkauban namin duha hangtod sangtod. Ayan o. Luuya sa taon sila. Naglaover ba itong pakaslan gudi mo? Sakit man kanya pa rin niya gaw. Apan akong kalipay man akong kipalabi. Si Marina nga akong kalipay. Busa, mubi ako din sa ato. Og adun ko sa Cebu mo puyo. Uban sa babae nga mao'y matuod kong gimahal. O gihigugma. Mibiyagid ko sa Davao del Sur o bibalik ko sa Cebu. Nagiglibin ko ni Marina o wa na ko mubalik sa Davao. Bisan wa may makasal ni Marina, apan malipayon mi. Og mabdos na siya karon sa among iyong anak. Happy na kayo ko. Mga ito mga kasama ang kaagi ni Jire. Dinining tulumanon. What's the style? Happy na kayo is style.
Kinimaong sugilanon gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN Production Center.